2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Unya ang asawa sa usa sa mga propeta miadto kang Eliseo ug miingon, patay na ang akong bana ug nasayod ka nga mahadlokon siya sa Ginoo. Apan ania ang tawo nga iyang nautangan ug salapi aron pagkuha sa duha ko ka anak aron iyang ulipnon silbing bayad sa utang sa akong bana. Si Eliseo miingon kaniya, unsa may mahimo ko alang kanimo? Unsa may butang nimo didto sa balay? Ug siya miingon, wala, gawas sa usa ka magamay tibod nga lana. Unya si Eliseo miingon, lukpa ang tanan nimong mga silingan ug panghulam ug mga basiyong sudlanan ug lana kutob sa imong mahimo. Unya sulod kamo sa lawak ikaw ug ang imong mga anak. Panira kamo sa pultahan ug sudlig lana ang mga sudlanan. Inig kapuno na sa usa ka sudlanan, ilain kini. Busa mipauli ang babayi ug nanira siya ug ang iyang mga anak. Samtang nagbubo siya, gihatag sa iyang mga anak kaniya ang mga sudlanan ug gisudlan niya kiniglana. Sa dihang napuno na ang mga sudlanan, siya miingon sa iyang anak, hatagi akog laing sudlanan. Ug ang anak mitubag kaniya, wala nay laing sudlanan. Unya mihunong pag-agas ang lana. Gisuginlan sa babayi sa propeta Eliseo ug si Eliseo miingon kaniya, hala ibaligya ang lana ug bayri ang imong mga utang. Ang sobra niini makapabuhi na kanimo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, ikaw ang Dios na sayod sa mga kinabuhi karon Ginoo. Ania kaming tanan o Dios, nagkinahanglan gayud kami kanimo sa kanunay. Tabangi ang matag usa-usa kanamo o Dios nga saliin Ginoo. Ang panalangin nga gikan diha kanimo Lord God kanunay mag-agas alang kanamo pinaagi ning pulong ang madunggan Ginoo. Hatagi kami sa imong langitnong kaalam o Dios sa kanunay. Tungkay wala mi mahimo Ginoo kun wala ikaw. Tabangi kami nga kanunay kaming musalig ug mudangop gayud diha kanimo. Wala mi Ginoo sang arang nga mahimo kung wala ang imong kaalam nga imong igahatag kanamo. Dili na masabtan kini mga pulong kung wala ka Ginoo nga maghatag og pagtudlo kanamo Ginoo. Gani tabangi kami o Dios samtang anaa ka sa among taliwala Ginoo, ikaw mag-aabli sa among salabutan ang mga kasing-kasing Ginoo nga amo kini mapahiluna alang sa imong presensya o God aron masayra namo imong kabubuton sa among kinabuhi Ginoo samtang ania kami ni ulahing mga adlaw nga tuman sa kalisod Ginoo apan wala mi Ginoo nagsalig sa imong kaugalingon kundi nagsalig kami sa imong panabang o Dios tungod kay kami nang matinud-anon sa pag-alaga diha kanimo Ginoo. Kining tanan na mo gitugyan o gisalig kanimo. Tud lamang sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios o personal nga manluluwas. Amen. Manglingkod ta maigsuon. Hallelujah. Dalaygo na tong buhi nga Dios mga igsuon. Pagka maayo sa atong buhi nga Dios tungod kay bisan pa sa kanunay sa atong tibuok nga kinabuhi masayra nato og ato gayud masinati mga igsuon nga walang-wala na gyud ta sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung ato isgutan ang pisikal nga panlawas usahay makaingon gyud ta nga wala na gyud tay mahimo, wala gyud ta. Tungod kay aduna tay mga gibati nga dili nato masabtan mga igsuon. Ingon man sa mga financial mga igsuon, makaingon kita nga wala na gyud. Wala na gyud tay paglaom tungod kay ubos na gyud ang tanan. Tungod kay wala na kay lain kundi ang imong una-una napuno ka sa mga kabalaka. Nabalaka kita mga igsuon tungod kay naguna-una kita nga wala na gyud tay mahimo sa atong pagkinabuhi. Ilabi na sa atong sitwasyon karon mga igsuon nga murag lisod na gyud kaayo mangita, lisod na gyud kaayo ilabi na sa atong mga gikinahanglan sa matag adlaw-adlaw nga tanan. So ilabi na sa mga ginikanan, sa mga inahan, sa mga natibuok sa atong pamilya mga igsuon, makaingon kita nga atong kinabuhi wala na gyud kwenta tungod kay kanunay tang nangita pero kulang ra gyapon. Mao nang ato na sinati sa atong mga panimalay. Then ang ato una-una gusto tag abundansya sa kanunay. Gusto ta nga naa gayud sa kanunay ang tanan sama ni aning babayi mga igsuon nga usa sa ang iyang bana usa ka propeta. So kung propeta mga igsuon na ay kahadlok sa Ginoo, sa ato pa usa ka nangalagad sa Ginoo. Nangalagad siya sa Ginoo, nagingon siya unya ang asawa sa usa ka propeta miadto kang Eliseo ug miingon, patay na ang akong bana
og nasayod ka nga mahadlokon siya sa Ginoo. Tungkay siya usa ka propeta sama ni Eliseo. So sama ka nato nga nag-ila sa atong buhi nga Dios nangalagad sa Ginoo. Apan kining bayhana naghilak samtang nangayo og tabang. Sa diyang wala pa siya ni duol sa kang Eliseo maigsuon. Ato ma-picture out kung unsa ang kahimtang sa mong babayi nga gibiyaan si ang bana. So sa diha siguro tong kay daghan siya mga anak sa diyang namatay ang bana, siya na lang tanan magasikaso sa usa ka panimalay. Then napuno sila og utang. Gibiyaan siya sa iyang bana nga dunay daghang utang mga igsuon. Nakautang sila mga igsuon. Sumuna nga wala siya mahimo kung magsige siya pundo siyang balay, sige siya guna-una, sige siya hinuktok, sige siya og reklamo, wala siya mahimo. So ang iyang gibuhat ni duol siya sa usa ka propeta nga mao si Eliseo. Nayo siya dinhi gihisgot niya nga patay ni iyang bana. Apan ania ang tawo nga iyang nautangan og kuhaon ang iyang duha ka anak. Tungod kay kaniadto mga igsoon kung dili ka kabayad sa imong utang, ang imong mga anak mao'y mubayad. Mao'y mahimong ulipunon. For example, nakautang ko sa usa ka tawo, di wala ko ikabayad, kuhaon niya ang akong anak si Lira o si Banban o himuon nga mao'y bayad maulipon. Mao na siya kaniadto. So kining bayhana naguol pag-ayo. So nakita nato nga walang-wala na gud siya. Mo nang nidangop siya kang Eliseo. Maigsuon sa dihang wala na gyud tay pag-asa. Asa ta mo dangop sa karon nga panahon. Mudangop ta sa Ginoo, muduol ta sa church. Mudangop ta, musulod ta sa usa ka simbahan. Dili lang sa panahon nga Domingo, kundi sa panahon nga duna kay problema, muduol ka sa church ug muhila ka ngadto sa Dios. Ihatag, i-present ang imuhang problema sa Ginoo, pinaagi siyang ngalan tun kay siya mo'y muhatag og katubagan. Maigsuon usahay dili jab nato kanunay ta ilabi na kakita nga nangalagad, gusto ta nga mapuno ta nga nag-awas ang panalangin atong ginauna nga kung mga lagad mo simba kasig ko sa Ginoo, gusto ko nga mag-awas-awas ang panalangin tulkay ang atong gitinguha panalangin. Dili mga igsoon ang ato tinguhaon ang presensya sa Ginoo, ato tinguhaon ang pabor sa Ginoo sa dihang mga lagad taniya. Unsa mang pabor sa Ginoo nga iyang gusto nga ato siya simbahon sa tibok natong kasing-kasing ug una-una. Ug sa dihang mahatag nato ang pabor sa Ginoo mga igsuon, ihatag sa Dios ang ato gikinahanglan. So kining bayhana mga igsuon, dili pasabot nga walang-wala siya. Punong-puno siya igsuon. Puno siya sa problema. Napuno ang iyang tibuok nga una-una ug kasing-kasing sa problema. Kabalaka, kaguol. Muna, nga tungod siyang nabuhong siya ng problema, nabuhong siya ng kabalaka, kahadlok, muna, nihilak siya sa Ginoo. Ganong nihilak man siya sa Ginoo? Kay gusto siya nga mahimong empty ang iyang kinabuhi. Gusto siya nga mawala ang problema, kabalaka, kagulanan, mawala ang iyang problema sa iyang utang, dili siya gusto nga mahimong ulipon, mao nang niduol siya sa Ginoo. Gusto siya nga ang iyang pag-ampo, nga gusto siya nga hukasan siya sa Ginoo sa maong kaguol. Gusto siya nga hukasan siya sa Ginoo sa maong problema. Gusto siya nga mawala ang iyahang kagulanan o kabalaka. Maigsuon, gusto sa Dios nga mahimong imte ang atoang kasing-kasing. Mahimo tang imte vessel. Mahimo tang sudlanan nga kanang walay sulod. Tungod kay gusto sa Ginoo nga siya'y mo'y mosulod sa atoang kasing-kasing. Once nga ang Dios may musulod sa atong kasing-kasing, mawala ang kabalaka ug kahadlok. Unsa man nato mabatunan? Kalipay mga igsuon. Napamudiha mga igsuon? Natay mga imting nga mga bangko diri sa likod, adres tubangan. Pili ta mo paduol diri aron manimati ta sa pulong sa Dios. Mga igsuon,
Di kinahanglan nato nga maimti ang atong kasing-kasing tun kay gusto nato nga ang pulong sa Dios mosulod ngani sa ato ang tibuok nga kinabuhi. Kaning babayhana mga igsuon, gihatag niya ang tanan niyang kaguol o kabalaka pinaagi sa paghilak niya ngadto kang propeta Eliseo. Iyang gitugyan, iyang una-una pag-ayo nga ang iyang bana may nadlukon sa Ginoo na ay pagsunod sa Ginoo pero nganong nahitabo man ang ingon ana. So ingon ana usab kanato makaingon kita nga nagsimba man kunimo matag adlaw matag Domingo kanunay ko nagsampit nimo naghatag ko man ang pag-awit nganong man dunay mga problema nga maabot. Ato inumduman ng iyang bana propeta. So sa ato pa ang problema wala naglantaw kung nangalagad ka o wala. Wala naglantaw kung dato ka o pobre. Ang problema wala naglantaw kung pastor man ka o dili. Tun kay ang problema naa kanatong tanan. Saad sa Dios nga pinaagi sa tentasyon, pinaagi sa problema. Iyatang gihatagan og kaisog nga madaog natong problema aron kita makasugakod sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod dining sitwasyon na mga igsuon, sa dihang iyang gipangayo o giampo, ingon siya, "Imti mi Lord, himoa hukasi ko. Unsa ang dubuot niya ipahukas, wag tangon ang tanan nga dili iya sa Ginoo. Ang kabalaka dili iya sa Ginoo. Ang kahadlok dili iya sa Ginoo. Ang pagka negatibo nga una-una dili iya sa Ginoo." Mo nang gusto sa usa ka babae nga hukason, wag tangon sa iyang kinabuhi aron nga makasulod ang pulong sa Ginoo. Aron nga makasulod ug mapuno siya sa presensya sa Ginoo mga igsuon. So sa dihang gusto ta nga mahimo tang hukasan sa Dios sa mga kinaiya nga dili iyon sa kabubuton sa Dios, meaning to say mga igsuon nga we need to humble ourselves. Kinahanglan magpaubos sa Dios. Pero kung naa patay problema, di naa patay garbo sa atong kaugalingon, dili jud og dili jud kita makadangop sa Ginoo. Kung naatay dili pagpaubos sa atong kaugalingon. Usahay mga igsuon, mahimo tang dili ta mapaubsanon tungod kay naa natong tanan. Tungod kay naa nato daghan tag kwarta na daghang mga pagkaon, dako tag mga naabot, dili ta makapaubos sa Ginoo tungod kay atong ginahuna-una nga dili ko makulangan bisan pila pa ka tuig, pila pa ka bulan. So nahimo tang magarbuso tungod sa mga butang nga anaa nato. Apan gusto sa Ginoo nga mahimo tang mapaubsanon ug ato una-unaon nga ang Dios mo ay mo take control sa tanan, dili kita. Siya mo'y mo take control sa tanan, dili ang atong kaugalingon. Mao na nga daghan kay mga tawo nga dili makasunod, dili makaalagad sa Ginoo. Why? Tun kay ilang giuna-una ang ila lang kaugalingon. Ang giuna-una sa mga tawo may igsuon, makakaon ra siya og makabaton ra may panglawas, okay na. Mauna ang realidad sa atong kalibutan karon. Makakaon ako sa usa ka adlaw katulo ug maayo akong lawas, wala na ilaing problema. Kaluoy kaayo kung mauna atong nauna-on. Atong inauna-unaon mga igsuon, daghan man tag makaon o mawala. Dato man ta og pobre, moabot jud ug moabot jud ang kamatayon nato. Din kung wala ta na makaila sa Ginoo, dili nato masinati ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan kun moabot nato ang kamatayon, dinaa ta nangalagad sa Ginoo, luyos sa kamatayon, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Saad sa atong buhi nga Dios. Dalaygon atong buhi nga Dios. Maunang nisunod ug nidangop kita sa Ginoo, naningkamot kita nga mo pay attention sa pulong sa Dios tungod dining tanan. Bisan mawala taning kalibutana, kung napuno ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios, wala tay kahadlok tong kay ang Dios kauban nato. Mga igsuon, dili makasulod ang pulong sa Ginoo. Bisan pila pa ka oras mo barog ang preacher dining dapita, once nga dili nato iimte ang ato ang kaugalingon. Kung duna ragyapon pagkahakog sa atong kaugalingon, aduna ragyapon kabalaka o kahadlok,
dili jud makasulod ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Why? Tun kay aduna tay garbo sa atong kaugalingon nga kaya ra nato ang tanan. Una, dili nato kaya ang tanan mga igsuon kung wala ang Dios. Dili jud nato kaya ang tanan. Mao na ang gikinahanglan nato nga ang atong kinabuhi, ang kabalaka gilansang na sa krus, ang kahadlok gilansang na sa krus, ang mga dili maayo na tumagiw na una gilansang na sa krus. Pasabot nga igsuon nga budamot ta sa atong buhi nga Dios.